Sa Estados Unidos, misaka na sa US$1.58 billion ang Mega Millions lottery jackpot. Sanglit wala pa nakadaog sa lottery didto sa maong nasod. Ang lucky number mao ang 32, 19, 13, 33, 20 ug ang Mega Ball kay 14. Sagad nga ipahigayon ang Mega Millions lottery draw matag Martes ug Biyernes. Samtang istoryang lotto gihapon, mga kapuso, dinhi sa ato sa Mandaue City, gipalit ang lotto ticket nga midaog sa jackpot sa Ultra Lotto ni atong miaging gabii. Ipahibaw sa Philippine Charity Sweepstakes Office kon PCSO nga nagbinugtong ang winner sa Ultra Lotto 658 draw sa miaging gabii. Ang winning combination: 18, 22, 30, 55, 26 ug 5. ₱87,057,000 ang jackpot prize nga makuha sa nakapalit sa maong ticket sa usa sa mga lotto outlets sa Mandaue City.